Kamu day, asan mo? Ha? Asa mo ulit? Magkuig mo duha? Adi mo magbuwag? Magkuig mo duha? Adi mo magbuwag? Ay, tago. Nag-promo rin ba ko? Dili na ka? Okay. Ito ma'am, asa mo ka ma'am? Asa ulit? Singkor plate. Singkor bitaw. Ika. Ika day. Asa ka day? Singkor plate. Ika boss. Asa day? Ha? Asa ka uli? Ha? Asa di ka uli? Sa refill. Asa dapat refill? Diya sa Bulacau? O dali. Singkor plate. Singkor plate na ko. My heart is stereo, beats for you, so listen close. In my thoughts in every note. Ay, ikaw tong vlogger na nga, nagpatupil dito. Ay, kamo lagi ka. Sure bitaw yun. Lagi. Thank you. Asa ka dito ka trabaho? Oo. Gabi. Sure bitaw yun. Dali. Pag-helmet lang kay dako kay bunta. Okay na ka? Okay na ka? Okay na. Sige. Asa ba na mo trabaho? Buwag mo? Single na day karon? Patupil kaya? Dili. Ako full tank pa ako ang kuan gasolina. Tika drop. Dadag lang tao. Yeah. Ay, vlogger day, ipapakay ra ko day. Yeah, lamat kayo. Di ba na? Yeah, salamat niya. Ako i-upload Kumana! Kumana.